advice kanang live ta sa programa ni Sir Titin Anses. May good morning dyan kanimo Captain America. May good morning dyan sir. Kuha na rin kanang partner na ginawa ni Captain America na mayo. Mas mayo po na po para doon na kay Kalingawan, doon na sa kay contribution sa iligan. No, lipay kay kuha na kanang imong igahin nga panahon o mga pulong o mga pangunahon na para sa kalabuan na akong kalipay na kanas. So, mula na kahuman na to ang conference kaning groundbreaking. And hopefully, magkatabang ni sulbad sa problema nato dali sa tapit sa tumoy sa Santiago. Kaya di yung kabot ang pressure gumikan kay kung atong tanawon 160 ang elevation feet nato sa atong reservoir naog din sa ubos kaya sa daghang lugar nga giano na pay siyempre na mga non-revenue waters pa usahay kay kanina mga illegal connections dili mag-usik dili pod nila pagbon kay wala lagi magbayad kuno no so ang nagsuffer ang atong mga tao din dapit tumoy sa atong syudad sa Santiago no so ipangityan natong solusyon aside from katong solusyon nga ginahimo sa una nimo nga katong pagdayagas gipadayon man to kini solusyon ni para maabot gid ang tubig ngadto sa tumoy nga bahin sa atong syudad diri sa Santiago mapump man ni ngadto kamapuno ang reservoir mapump ngadto sa mga kabalay-balayan no pero kani cons temporary solution ang nakita nato nga dako ka solution sa problema dinhi sa area sa poblasyon dinhi sa Kanaway Tibanga ug Santiago kining solusyon nato nga gihimo karon nato kaning booster pump dinhi sa Tambakan kaya ang tubig nga atong iabot diya sa Tambakan iduot nato nining pressure pump padulong din sa Santiago. So ang magian ani nga bahin sama sa poblasyon Tibanga, Saray o kani Santiago makabenepisyo nila. So nagsigig pangitag solusyon ng atong engineer karna ako nalipay ko nga si Ipok wala maghunong og pangipa og solusyon sa problema nato nga patubig og kini iya pong ipaspasan gani ang akong nasayran niabot na ang ato nga pump dito sa San Roque bitaw katong mo produce og 1,300 gallons per minute no and hopefully ato ning iduot padulong nato sa Dalipuga so ang magbenepisyo nini San Roque Santa Filomena, Akmak, Tiwalan o Dalipuga. Hopefully, no? So makita nato kung how far maabot kaning water pressure nato o how far kaning tubig nato na produce diya sa San Roque makaabot dito sa ato na tumoy nga bahin sa atong syudad. Sa laing bahin, no? Katong dito sa taas nga bahin sa Dalipuga, doon na tayo project sa dito na patubig, no? Kanang nag-drill dito ang barangay Dalipuga, may distribute sa pipila ka puro punto sa taas nga bahin sa kaning Dalipuga. I know nga doon ay maproduce ng water nga daghan, paspas kayo, no? Kay sama po siguro niya na sa San Roque ang depende sa kalomon, depende sa kapusgon sa pump, o depende sa deposit na tubig na makatabang dito. So kung dako kay ang deposit na tubig, so daghang mga serbisyo. Na ako lagyan niyo sa itong mga tao sa Dalipuga na generous lang ta mo paagi sa tubo para sa patubig ngadto sa atong mga katawhan. No? So kasayon ko nga kani mga tao namin gid mayong kabubuton labi na kung makayo sa ubang tao. So I think masulbad na po ng mga problema nga kanang sa agian bitaw sa tubukons. No, so I hope kini masulbad ni para makumpleto na po ang project nga ginahimo karon. No, so muna ang gipaningkamutan karon ang kagiya sa Dalipuga si Kaloy Tubal Madrid ug ang atong kapitano si Nilda nangita gyud pamaagi to negotiate sa agian sa tubig sa dapitang reservoir o nga ako nasayran ang
power source ba ni o ang Portland ba ni or kaning Republic mo share sila sa ilang reservoir o ilang ipagamit para adto i-pump ang water. Asa. Naurot lang yun ang oras. Gyapsan ni ka sa oras. So sige, Cons, nagkakaing salamat o ang Ginoo magawan kanimo kanunay.